Hi guys, good morning. So karon guys, magbuwad ay ko sa kong tilapia oh. No. Daghan kay guys. Lisod sa kayo og paksiwon gagmay man. Ato ibuwad. Dapa guys. Oh. Atong ibuwad ang atong isda ang tilapia gikan ni sa fish pan guys. Kuha ni sa akong ugangan gihatag. Kay daghan ra kaya guys. So, mag-plaster na ka di-ari. Ito na siya ilatad di-ani guys. Ikatag. Ay na lang ni guys. Di na ta kapalit og bulad. Libre ng panudaan ani guys. Daghan manggod kayo guys. Di man ipaksiwon kay bukugon. Una nga ibuwad. Ato siyang ibuwad. Di na siya mauga kay kuan man. Sina nga tong gibuwaran. Maning ibuwad guys kay dili kahas mantika. Mukaging na. Gikan din sa tangki. Kanang fish pan guys ba. Ilang gi-harvest. Salamat guys naghatag ani. Yatag ni guys kay kadaghan na ba. Yatag ni Papa William og ni General Briones. Igsuon sa agoy. Napuno naman ang video. Che! Ah. Tanggalig ladlad ani guys. Init kayo ang panahon ron, kaginggid ni ron. Libreng sudan guys. Libre ang ulams. Guys, usag yung kakuan. Balik duha mangguni ka kuan guys, ngani. Dugay ko kunahuman gabi naglimpyo ani guys. Ubay-ubay man. Kay isda nga ko guys Sana siya tigi-tigi. Ano siya?
Ako din igasinan gamay guys. Pero na siya timpla.